po sa atong makauban na this morning ang nag-viral karon sa social media din iyang gihimong wake park ang irrigation system sa ilahang dapit ug didto kini nag DIY wakeboarding. Atong ilailahon si Dan Mark Viado gikan sa Midsayap, North Cotabato ug sayro nato ang ilahang nakalingaw kaayo nga idea. Good morning, Dan, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Good morning, attorney. Okay lang ako. Okay lang ngayon. Good morning mga kapuso. Thank you so much sa pag-invite sa morning program ninyo. Una-una, Dan, bago nato hisgutan ang imuhang nag-viral na video sa social media, pwede ba ka na mo mas maila-ila? Ako dahil si Dan Mark Viado, 23 years of old, sa Kiwanan, Midsayap, North Cotabato, born and raised, and engineering student from State University. Na ako sa field of petroleum engineering from Puerto Princesa. Dan, please share to us kining imuhang video nga nag-wakeboarding ka sa irrigation canal ug sa Basakan. Kakinsa ba kini nga idea? Kari na idea man God is gikan sa murag childish idea of mine na one time magod naadto ko sa farm sa kuang tita attorney na nasa Basakan banda. Hunya, timing pud na time to is ang Basakan which is punog tubig. So wala pay humay. Cultivate na nila. So napaisip ko, what if diri kaya kumudula? Murag sa ang inner child ko na ako nagastorya. Hunya, kato naapod ko pinsan na which is igsuon na pod nako na gainan ako siya na ron what if birahon ko nimo dire then mag-skate ko. Kaya kato na time nagsugod mi dito mi nag-start which is very weird kay lahi pud siya sa normal na ginadulaan na lalom ang tubig didto kay pagtapak nimo lapok na ang matapakan. Kanya akong gigamit ato na board which is skimboard. Lahi jud ang skimboard man god na siya sa ginagamit lang na siya sa dagat. Which is since wala ko wakeboard na equipment kato akong gigamit as substitute. Unsa pod ang reaction sa imuhang pamilya human nila nakita ang inyong gibuhat sa imuhang pinsan? Una nasuko pa akong mga parente kay dungol kay mi ato. Just ato. Pero nga daghan na kayo nakakita sa inyong video unsa man ang imuhang na-feel? Nag-expect ba ka nga adunay mo video ani ug unsa pud imuhang feeling nga naay nag-post about ani? Very weird. Surreal kayo kay hindi kay ko hilig mag-post sa akong self na gawake buga dula-dula unless naay nag-take og video na mag-ingon na videohan ta ka. Then okay, moto kong i-post pero ako na huy video ko na wala jud kay maulaw mago ko na pakita kong self. So kato natingala na lang ko nagdula magud ko tong Monday, then pagkagabi nag-chat nag-tag sa ako sa Facebook na silingan na mo na natingala ko na day nag-video sa amo. So kato Balikan na namo Dan kay among nasayran nga dugay na gyud ka nahilig sa mga water sports like wakeboarding, water skimming and even surfing. Kanus aba nagsugod ang imong hilig ani? Actually attorney nagsugod lang ni akong hilig ani since tung nagsugod na kog eskwela sa college sa Palawan sa Puerto. Sakto sad na duol sa dagat. Accessible lang paadtog dagat, dali lang. And ang dagat po dito dool sa Puerto mismo, sa capital, dool na isa ka surfing spot dito which is nakatuon na sa mga tao dito kay butan man, dali pwede lang man magpatuon. So kato dito nagsugod. Then late na pud nako napansin na naa-DIY wake park sa Davao. Then kato dito nag-tripod ko. Then almost the same lang sila. Di na ba kay group nga ginaapilan or hobby lang nimo siya? Hobby ko lang siya actually, kung papalipas oras lang kung naalang ko sa Davao, magdula, kung sa Puerto kung naarami time na pwede mag-out for the weekend, stress sa school.
So kato maggawas mi magdula. Siyempre, alang sa kasayuran sa tanan, educate us naman dan unsa ba ang difference or kalahian aning water skimming ug surfing, pati na pod ang wakeboarding ug water skimming. Ang lahian nila is ang water skimming manggod, which is skimboard, na ano lang na ginadulaan lang na sa mostly ginadulaan lang na sa sa coastline, sa beach lang. Beautiful people, top designer clothes, front row fashion shows. What you doing, who'd you know? Ang surfing manggod nasa layo banda, kailangan mag-catch og waves para mudagan. And lastly, yun sa man ang imuhang message dan sa tanan natong mga viewers na nananaw karon. Message na ko sa nagatan-aw karon, thank you sa pag-react, pag-share, and thank you kaayo. Very, di pa na ko siya masabta na feeling paano naabot diri. Gahapon, gadula lang ko karon pa interview na. And kato, feel ko ang message dito is mag-explore of other sports aside sa mga common na makita nato in our area. So daghan mag other sports na underrated kaayo. Which is katong sports na tong gidulaan ako, which is wakeboarding, sports naman siya considered. And thank you po sa nag-post atong lalaki, which is si Kuya June Kagang. Unexpected yun to. Natingala na lang ko na naaday nag-post. And thank you sa akong pinsan na nag-drive sa ako na si Aaron De La Peña. Daghang kayong salamat dan, and thank you for giving us this opportunity na ma-share pod nimo ang imuhang passion for wakeboarding. Daghang salamat ug amping pirmi. Kini ang At Home with GMA Regional TV.